guys, mga pita ninyo. Nami sa gawas nangapi kay nindot kay musagwa pug hangin sa gawas bitaw kumpara lang naka sa kwarto sa aircon pero lain ang hangin nindot ba nya samtang maapi nasa tilid sa among toy pan nindot kayo magkakanaw isda no nya maglaog sa ako kay kanang wala pa sa kiniklaw no mao gani asa tong laog tara. Kawan na lang mo. Ikaw, na. Okay. Vlog sa gawan. Guys, vlog na. Kana. Tanawon ang mga gutom kayong ako'y. Oh. Come on, eat. Take your breakfast. Okay. Sige, pangako na mo. Kasi mahulog niya sa tubig yung ba? Mahulog na, mapalit bag ko. Eat. Kira dili ito kalabi kay ano. Ang kalabian mo ni Siglaw, mangugaw ni ang pana mo kay makikalibang. Sakto ra go dili sa siya mo na message ba. Okay. May gagmay. Hello mga gagmay. Relax. Sinaban niya. Yan, ada di dalam ibarat. Apa? Ini kita dah buat. Apa ni tilapia dah ya? Kami gagmay tilapia oh. Na nga maganapon mi tilapia ay kay nindot ni tilapia buhion kay kung gutumon kay pwede ra nimo isugba ihawon. Oh, na mga tilapia din na siya. Gamay na ni siya, 50 na kabuok. Ang klaro ba? Gamay pa na sila. Okay. Ay, Chike! Chike! Kaon ka? Guys, manamig lang. Ang nag-video to akong asawang gwapa. Dara ka oh, iski oh. Dara oh, nagkaon na sila, busog na sila oh. See that? Luya na sila kaya nabusog na. And my son, nangapi ko lang anak. Nak, si hi nak. Oh, kasi tanaw ni mo nak. Sige, till next time. Bye-bye. Mga peace, ami. God bless.